Uy, mayong Pasko na tong tanan. Ato karong gisaulog ang Holy Family Day. Adlaw Biyernes, pitsa 30, nining bulan sa Disyembre. Usa na lang kaadlaw. Ugma atong saulogon ang bagong tuig, labin inig kagabi. Hinaut unta nga ato gayon, subliun pag-usab ang atong gugma sa atong tagsa-tagsa kabanay. Feast karon, piyesta karon sa Sagrada Familia. Og ang una nga pamilya mao gayon ang anaa sa imong panimalay, ang imong mamag papa uban sa imong mga igsoon. Karong adlaw ang ato nga ebanghelyo, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Sa diha nga nang lakaw na ang mga dumudoong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose, pinagig damgo og miingon, "Bangon, dada ang bata o ang iyang inahan, o pangagiw kamo ngadto sa Ehipto, o pabilin dito hangtod nga papulion ko kamo, kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon." Busa mibangon si Jose, o gidala niya ang bata o ang inahan, o ngadtong gabiuna mikagiw sila sa Ehipto, o nagpabilin sila dito hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinagi sa propeta, "Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto." Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto, pinagigdamgo og miingon, "Bangon, dada ang bata og ang iyang inahan, og balik ngadto sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata." Busa mibangon si Jose o gidala niya ang bata o ang inahan o namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadungog niya nga si Arkelao mao na'y naghari sa Hudiya, poli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo dito. Unya, gipahimangnuan na usab siya pinagigdamgo o busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea o mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazareth. Naitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta, "Siya pagatawgong Nazaretnon." Ebanghelyo sa tong Ginoo, "Daigon ikaw o Kristo." Diyan tong miaging Merkules, daw susama lang ang ato nga ebanghelyo. Atong nadungog sa miaging Merkules ang bahin ni Herodes, pero kadto gasaysay kadto bahin sa pagpatay sa mga kabataan. Pero ang atong ebanghelyo ni atong Merkules gikutlo sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 2 bersikulo 13 ug 18 ug dinhi sa ato nga ebanghelyo karong pitsa 30 adlaw Biyernes gikutlo yapon sa ebanghelyo ni Mateo kapitulo 2 13 hangtod sa 23. Busa agid-agid lang yun ang ila ang ato nga pamalandong karon. Pero ang punto nako dinhi mao nga si San Jose maayog yung bana, si San Jose maampuon nga amahan, si San Jose sa kanunay dunay yung connection ngadto sa Ginoo, kay pirmi gyud siyang mamati sa tambag sa anghel. Ang anghel mao gayoy migiya kaniya tungod kay si San Jose tao man nga maampuon, tao nga dunay ligdong ang iyang pagkatao, o busa siya gihimo nga tawhanong amahan sa tong Ginoo nga si Hesukristo. Piyesta karon sa Sagrada Familia, o atong basahon ang gisulti karon sa The Anawim Way. Mingon dire, "The Gospel today presents Joseph as a courageous man of strong faith who stands as an icon of selfless, protective love for his virginal bride Mary and for her son Jesus. The source of Joseph's strength and virtue comes from his prayerful, listening heart." Sa ito pa di ay, dunay kaisog, dunay kaligdong si San Jose tungod kay siya nakakuha man sa mao nga kaligdong o pagpanalipod tungod kay siya
tao nga maampuon ug sa kanunay na malandong unsay mayong buhaton. Giya kini alang sa mga amahan nga importante gyud kaayo nga ang usa ka amahan maampuon ug mamati gayon, mamalandong gayon kun unsa ay mayong buhaton alang sa ilang banay. Ug mao nga importante gyud kaayo nga ang usa ka amahan nga maampuon kinigong Sagrada Familia, kasaulugan sa Sagrada Familia, nindot kini nga pahinumdom. Kay gani sa libro ni Sirac, ningon mangayon nga honor your father and your mother. Every member of the family has a responsibility and a mission in the plan of God. Husband and wives share a complementary relationship that mirrors that of Christ and the Church. Parents have the responsibility to raise and educate their children, forming them in the Catholic faith. Children have an obligation founded on love to honor and support their parents. Sirac places special emphasis on caring for our father in his old age. These practical guidelines teach us how to put into practice in our families Christ's mandate to love one another as He loved us. God promises to bless those who follow His wisdom. Muna nga, importante yun kaayo, nga kita mahigugma, nga kita dunag yun pag-respeto sa ato nga mga ginikanan. Importante yun kaayo, nga kita, atong hinumduman yun, ang unang yung pagbasa, Nining adlawa, ang unang pagbasa, mingon yun. For the Lord established that children should respect their father. He confirmed the right of the mother over her children. Whoever honors his father atones for his sins. He who gives glory to his mother prepares a treasure for himself. Whoever honors his father will receive joy from his own children and will be heard when he prays. Ninduta, no? Sa ato pa di ay, kung kita mo respeto sa itong mga ginikanan, kung kita mo tahod sa itong mamagpapa, ang ato na yung pangamuyo, dunggon yun sa Ginoo. Maudi ay na, ang atong ubang mga pag-ampo, wala yun pamatia sa Ginoo. Tingali, usakini ka pamaagi, aron malimpyuhan ang ato nga pagkadautan. Importante yun ay kaayo na kita mutahod sa itong mga ginikanan, murespeto sa itong mama o papa. Kay siya nga anak, nga kung siya mag-ampo, dunggon yun kini sa Ginoo. Hinautunta nga mao kini ang tema nga mao'y mutisok din na sa itong kasing-kasing nga atong atimanon ang atong mama o papa, labi na kung sila matigulang na. May usahay mga anak, gipangga silang mga ginikanan, pero inigkatigulang, dili mo serbisyo. Inigkatigulang silang mga ginikanan, dili mo serbisyo. Doon na pitaw ko'y nadunggan, nga mingon siya, akong gingnan siya nga, uy, ni adto na ka, ni bisita na sa ika sa imong mama. Dili gina niya mama, pero iyang lola. Og mingon siya, oo, pero baho kay nga akong lola. Pero ngano wa man imo limpyuhi, ngano wa man imo alagari, ikaw kani adto bata pa iyang gialagaran ang iyang ang imong hugaw, iyang gilimpyuhan. Pero karon mayo gyud kang musulti nga baho gayong angso ang akong lola, pero kausara ka nakabisita ug wala pagili kay gidala alang kaniya. Tungod kay siya tigulang na ug dili na makasugakod sa pagbarong, pero wala ni mo siya panggaa. Timan ikini na ikaw usab wala kahimuti sa Ginoo. Posibilidad usab nga doon na kay mga pag-antos kay imo unyang matagamtaman sa panahon sa imong pagkatigulang. Sakit nga pamation nga miingon siya, baho kay akong lola, mauna nga milakaw sa ako,
Pero sa bata pa ikaw, ang imong hugaw, iyang limpyuhan, o huwag yun siya musulti umingon, pagkabaho ni mong pagkabata ka. Gani, iyamanong kang gakson, iyamanong kang hagkan, iyamanong kang atimanon, tungon kay pinangga ka sa imong lula. Pero human sa iyang pagpangga, na siya karoon na kinahanglan sa imong pag-atiman, ikaw na hinuon mo ingon, bahong angso ang ako nga lula. Daw pirming nangihi, o wala malimpyohi ang iya nga gihigdaan. Ikaw maoy mo limpyo, ikaw maoy mo ilis sa baho nga angso nga gisulob sa imong lula. Pastilan, pagka walay gratitude. Inautunta nga, dili mahisama nini ang tanan nga mga anak, ang tanan nga mga apo, nga giservisyuhan sa ilang lula, nga giservisyuhan sa ilang mama. Usbon ko ang gisulti sa unang pagbasa, sa diha nga miingon ang unang pagbasa, kay ang Ginoo naghatag sa amahan, sa gahom, ibabaw sa ilang mga anak, o gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala, o kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo o dakong bahandi. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, o sa kaadlaw ni ana, ang inyong kaugalingong mga anak, maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalinghog sa inyong pag-ampo. Nindot kayo, no? Kung mutahod, muatiman, o mualagad kita sa mga tiguang nato ng mga ginikanan, ang Ginoo mamati, ang Ginoo magpatalinghog sa atong mga pag-ampo. Hinautunta nga maukini ang mudulot nga mensahe nining adlaw sa pagsulog nato sa Holy Family Day, ang Feast of the Holy Family, December 30, nining adlaw Biyernes, nga atong alimahan ang ato nga mga ginikanan, atong panggaon ang atong mama ug papa, ug ato nga atimanon sila, kay ang atong pag-atiman kanila usa ka maanindot nga ehemplo alang sa atong mga anak, o kun kita mag-ampo, dunggon kini sa Ginoo. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, akong balik-balikon ha, ang schedule sa seminarian sa the Archdiocese of Ozamiz, nga naa karon sa Manila. Kagahapon, gisugdan, karon pizza 30, sila anaa gihapon, o mamauli sila sa pizza 31. Maningkamot ako nga makasuroy kanila, maningkamot ako nga mubisita kanila nining adlawa mga alas 3 sa hapon. Akong paningkamutan nga makaabot ako didto. Hinautunta nga ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamiston nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa mahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Usa di ay ka maanindot nga pahibalo nako nga ako muhimo sa Santos nga misa adlaw ning kapistahan sa Sagrada Familia ngadto sa parokya ni San Juan Bautista sa Jimenez. Akong pahalipay congratulations sa tanang mga kaparian nga ga sa ulog sa Family Day. Labi na gyud akong congratulations ngadto nila ni Father Victor Sereno, ang kura paroko sa Jimenez sa Roman Catholic Church, ngadto usab ni Father Elmo Melo, ang kabulig nga pari sa Catholic Church dinha sa San Juan Bautista parokya dinha sa Jimenez. God bless, mabuhay tayong lahat. Merry Christmas, Advance Happy New Year. Bag-uho na to ang atong kinabuhi, atong talikdan ang dautan, atong isalikway ang pagpakasala, atong dawaton ug atong atubangon ang bag-ong tuig nga puno sa kasadya, puno sa kalipay, ug ato gayon nga puy-an
ang kinabuhi sa grasya. Malipayong Pasko, mabungahong bagong tuig 2023.